Welcome to English Grammar Lessons Bisaya Edition with me, Teacher Maya, nga mahatag na po ninyo og short quiz with answers and explanation. Sugdan na nato. Kano sa gamiton ang lain-laing verb tenses? Take this quiz to find out. Unsay haom nga verb tense para aning item? Kining option C. Unsay haom nga verb tense para aning item? Kining option C. Unsay bagay nga verb tense para ani nga item? Kining option A. Unsay saktong gamiton nga tense dinhi nga item? Kining option B. Unsa nga tense ang angayang gamiton dinhi? Kining option D. Nganong kato ang answers? Kini ang explanations. Dinhi nga item ang reply ni Marife sa pangutana ni Janelson naghiskot kung unsay gibuhat karon ni Arvin. Ang focus ani mao ang gibuhat karon, ang action karon. Kung kani ang buot natong ipasabot, ang tense nga ayang gamiton nato sa atong sentence kining present continuous nga naa sa option C. Ang option A, present perfect o gamiton ni para ipakita ang connection sa past sa present time. Ang option B, present simple tense, nag-focus nis generalities o mga habits or routines. Dili ang karon lang. Ang option D, usa ni ka past continuous, dili ni magamit para maghisgot about now. Dini nga item, ang reply ni Jude kang Leoneth naghisgot kung unsay naka-schedule na nga buhaton ni Jude. Kini nga schedule padung manimula ag abroad, human na ni giplanuhan o gipangandaman. Gitiguman ni, gifilean og leave, gilukatag ticket. Pero dili ni related sa trabaho. Personal ni iyang laag nga iyahang gipangandaman. Kung ang schedule sa future para sa atong mga personal nga plano nga atong gipangandaman para mahitabo pohon, mugamit tag present continuous tense kung maghisgot ta about ini. Dili ta mogamit sa option A nga naay modal nga will. Kay ang will kung gamiton para maghisgot o future nga buhatonon, para ni sa mga nadesisyonan pa lang, wala pa mapangandami. Maupod ning shall sa option B, nga gamiton nga modal helping verb kung I o we ang subject. Dili pud haom ang option D kay ang should usa ka modal nga naghisgot kung unsay sakto og angayang buhaton. Dili about sa mga planong buhaton nga gipangandaman jud aron mahitabo. Dinhi nga item, makita nato sa conversation ni Elisa ug Arvin nga naa ni sila sa restaurant ug gikumusta ni Elisa si Arvin. Sa tubag ni Arvin, medyo busy siya rong panahona kay nag-eskwela siya karon. Pero wala ni magpasabot nga naa siya'y klase sa restaurant. Nanihapon ra siguro ni siya. Pan karong panahona, now ongoing ang iyahang pagskwela. Estudyante siya sa UPOU. Kung ang atong gipasabot nga naatay ongoing ang gibuhat, wala pa mahuman karon. Bisan pag wala jud ta magbuhat anang butanga sa time nga ato ning gihisgutan, pareha ani pagskwela, mogamit tag present continuous nga tense sa verb. Kining naa as option A. Dili ta mogamit sa option B kay present simple ni para nis mga general situations or mga repeated actions. Dili ang about sa karon. Dili pud ta mogamit sa option C kay present perfect ni o gamiton para mapakita ang connection sa past ug present. Samot nga di ta mogamit sa option D kay past perfect ni para ni ma-emphasize kung unsay nauna nga action sa mga past actions nga gihisgutan. Dini nga item, naghisgot si Marites ug Marisol sa ka-irritable ni Jane. Makita sa ilahang conversation nga nahibong si Marisol na unsa si Jane nganong irritable man siya. Kining iyahang kahibong nagpakita nga naay changes sa behavior ni Jane. Kung gusto natong ipakita sa atong sentence nga naay changes na hitabo, express ni nato gamit ang present continuous, especially with verbs nga magpakitag changes like grow, increase, get, change, begin, start, o kining become. Mao nga B ang answer dinhi. Dili ta mogamit sa option A kay ang past perfect para mapakita kung unsay nag-unang past action sa mga nahisgutan.
Dili pud pwede ang option C kay present simple ni para nis mga general situations or nga habits or routines pero dili about sa changes karon. Ang option D pod usa ka past continuous para sa mga actions nga going on atong specific nga takna sa past. Dinhi nga item, niingon si Eileen nga ang shop sirado pa karon kay alas 10 pa ang abli ini. Naghisgot siya sa opening time sa shop. Kining opening time usa ni ka fixed nga schedule sa mga establishments. Naa nis ilahang timetable. Kung timetable or mga fixed schedules ang atong hisgutan, labi na sa mga schedule sa establishments like kining milk tea shop, ang tense sa verb nga atong gamiton bisan pang future ang atong gipasabot, like unya pa. Present simple nga verb tense ang atong gamiton. So dili haom gamiton ang present continuous nga naa sa option A. Kay kung future ang hisgutan, dili ni para sa mga timetables, but para sa mga personal nga schedules. Dili pod haom nga mogamit ang will dinhi kay ang modal nga will gamiton para sa future nga maghisgot unsay na desisyonan o kung unsay gibanabana nga mahitabo. Dili ang fixed schedule. Dili pod ang option C gamiton kay present perfect simple ni para ni ipakita ang connection sa past o present.